8 ka balay sa Taguluan, Misamis Oriental ang nasunog atol sa bisperas ug unang adlaw sa bag-ong tuig. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Pasado alas 7 sa gabi ni adtong bisperas sa bag-ong tuig, nabulabog ang mga residente sa Zone 2B, Barangay Kasinglot, Taguluan, Misamis Oriental. Dihang kalit nga miulbo ang dakong sunog sa mga kabalayan sa lugar. Sa video, makita nga ginalamoy sa kalayo ang panimalay sa pamilyang Panhay. Sigun sa usa ka residente sa lugar, nga nakita kuno niya nga nagkalayo na ang taas nga bahin sa balay sa pamilyang Panhay, una kini mikuyanap sa kasikbit nga mga panimalay. Sa taas jud naguna, bisag kinsay makakita taas gid siya naguna. Kay kalayo naman gud akong nakita sa taas paggawas nako dito sa akong magulang. Sumala sa BFP Taguluan, nga migula kuno sa ilang investigasyon nga faulty electrical wirings ang hinungdan sa sunog nga miabot sa ikaduhang alarma. 7 ka mga balay ang nadanyo sa sunog kun asa 4 ang totally burned. Medyo dugay-dugay naman gyud nga balay, karaan naman nga balay, so di man gyud nato malikayan tungod sa kadugay ang balay, nagkadaghan pud ang atong appliances. Labi na katong panahon nga sugato na to ang saulog sa New Year, so naay mga activity nga nakapakuan sa ilang mga appliances. Samtang pagka alas 8 sa buntag sa unang adlaw sa bag-ong tuig, usa ka sunog sab ang miulbo sa barangay Sugbong Kugon sa lungsod sa Taguluan gihapon. Paspas nga gilamoy sa kalayong usa ka panimalay sa lugar tungod matud pa sa nabiyaan nga nilungag gamit ang rice cooker. Tungod sa bilar sila kagabi kay nagsaulog sa New Year, natulog na balik. Pagtulog niya balik, moto nabiyaan og nisiga na dayon. Hinuon walay natala nga nasamdan o namatay sa duha ka mga naglahing insidente sa sunog sa lungsod. Padayon pahimangno sa kabumbiruhan nga magbinantayon kanunay aron malikayan ang susamang insidente. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauloyap para sa At Home with GMA Regional TV.